Hi guys! Welcome back to my channel, Learn Official. Nami diri sa hagna, kay nang laag mi. So nami diri sa kanang strawberry farm, MUSFA, meaning sa MUSFA-MAYANA Upper Sampong Farmers Association, and Bohol Organic and Strawberry Farm, Biyahing Bukid. Mo niya makita silang atubangan guys. Entrance nila. Restaurant nila. Bago ta mo sulod guys, naa silay entrance fee and need sad na to mag-logbook and magpakuha og temperature. So arita silang front desk. Special shoutout ay ko aning akong kauban ang nag-inusarang itik sa akong dughan. So, babe. And guys, please visit their channel din po, Kaibigan TV, Manilang front desk. And dato pod tan-awon ilang sulod sa ilang restaurant. Kung mga remote kung gutomon mo, pwede mo diri mga on. By the way guys, first time din ako nakaari. Kay layo-layo man ni sa amo, wa ko magdahom nga ingani day kanindot. Nagtuo ko og kanang strawberry lang imong makita. Tanan, pero lain-lain di ay. So napod sila diri ay kanang fish pond, colored tilapia area pero walay tilapia. Siguro na harvest na. And napod sila passion fruit kaso nga lang hilaw pa. And that way sa strawberry farm nila, pero bago ta mo adto kanang musuroy sa taas.
area guys naa silay wild pigs atong tan-awon. Makakita na jud ko sa personal og kanang baboy ihas kay nakakita ko dani sa libro ra jud karon. Nay sila mga back 10 ay stay back 1 ra di ay kay usara man na. Back 1. Anja kari kay duha man back 2. Dili na siya back 10 kay duha ra man pod. Dako ka ayo siguro ni ang nanay. Ug di pa ni siya nanay, aw tatay ni siya. Kanindot sa palibot. So kani guys bago nilang tanom nga kuan strawberry kay gagmay pa man.
ani nga part guys, malantaw nimo ang ilang palibot. Nana ta diri dapit sa tumoy sa ilang strawberry farm. So, naana ta sa pinakatumoy sa ilang strawberry farm. So, napod sila farmers training center. So, anyways, guys, anhira ta kutob kay niabot na ta silang tumoy sa ilang farm. It was nice experience nga nakaabot ko ari nga dapit. So, thank you so much for watching my vlog for today. And please don't forget to like and subscribe my channel, Lorna Official. So, that's it. Bye!